Hi guys, ngayong hapon hinog na mong saging agi utangal ng kalburo para napay hilaw. Oh, hilaw na mahipit na mahinog. Pay hinog. Mga tagak na. Ya, ibutang na puto ni mo uban. Di ko sa kay padung na siya. Ha? Dili sa anara na inig Biyernes. Kay Webes. Webes uma. Hinog Biyernes, na? Sabado, Domingo. Kani kay Martes, Merkules. Na. Martes, Merkules, Webes. Martes, Merkules. Martes na pahinog. Sapo. Merkules. Ano sa ba ko nagpahinog ah? Saman. Lunes, hapon, Lunes. Domingo, wa mo makapalit. Siyo palit. Murag Lunes, ano sa ba nagpahinog niya? Murag ikaupat tulo na nakadlaw. Lunes, Martes, Merkules. Matulo. Di, ikatulong Martes, Merkules, Webes, ikatulong ugma, duha pa ni kadlaw. Nahinog man diretso kay inano. Ano man. Sa man ibutang. Na, wato sobrang ngayon na. Kung sa mga katatabiin na. Kapapin. Wala kapin. Iuli daw sa imong gikwaan doy at susilo. At susilo. Uy, natanggal man. Uli sabi. Gilos up na ni. Sige, mag-video-video. Tawaan naman ka inday. Wala ako sa gamit ng cellphone. Charge na dito. Unsa? Jak nalubat to. Wala kasi malugan. Nila ko ka. Kuan, 18 ay. Nila ko ka. Hoy, do pwede ma'am. Ako pa mabadi ko cellphone. Aman to. May, ako yung giatagan ni ante. Kung gamita sa kay gamitot di mo lulaw niya. Makapiak pataog ma, makuha pa dalit sugma, mangutang tag manukila dilya. Pakuha lagi bita to ako adubuhon. Gutom. Gutom bitaw. Kuha man na kay pa-change ding hasmin pangan. Tama na na. Gara na ang saging. Iyan sa anit. O da butang. Ako di. Unit. Kabalo magunit eh. Kabalo ba dahil ko magbunit ng silpon na. Hindi man ko kabalo. Pwede na matumpag diha. Ay paro. Nga ba'y mag-standby dili kay mag-wifi? Now, Kana-ana. kanin nila ah. Problema nila. Nga ni, patay-tay ni mo. Malo lang. Nga naman. Yan pa rin load. Bala ka sa buhay mo. Hindi Ha? na oral. Sa buhay mo. Nung naman ka diha. Alira. Ha? Alira ko. Aw. Ay, mga hug. Nanunan mo ng ipang... Hindi na. Ato ay mo angkol dyan. Nga ni man ko. Diyaw. Nday. Dili ba? Paminaw. Huy. Paminaw ba? Isa. Kan, i-off na ko na wifi ron ba? At pa na, kuya, yan na yung lola, kuha daw manok pila, dilya. Ha? Dadilya ba? Saan ba? Manok. Sa manok? Manok ba hilaw? Ali ra good bit. Na.
At tuwa imong kuya, naya, ingon lola, kuha daw manok pila dilya. Ha? Ano, ugmaran bayaran i-out. Sa kabuok na dako. Ha? Pag na magbalik-balik siya, napadaliag, print. Padaplin. Guys, oh, anay uwan. Hi guys, good morning. Good morning everyone. Magbuwad kog humay guys. Oh, humay, magbuwad ko. Buwad kog humay. Ah, sayuha man. Alas 12 pa man ang release. Alas 12. Ah. Uy. Laki lang gyapon. Guys, oh, nagkubra sa silang allotment. Oh, sayo pa. Kaman na, wakay kubrahon. Guys, magbukad ni sa mong kuan guys, trapal para magbuwad na mi humay kay init naman. Oh, nanay adlaw. Ha? Unsa man nang? Daghan pa yung taon. Ay, kuwara ko kuanon. Limara. Ha? Limara ko ibuwad. Ang duhara. Gani. Daw isa ra kasako. Pagaling na puna nimo? Ah. Guys, magbuwad ni guys. Ah, sa dekad to. Extra ka? May extra na po ka. Kwartaan na ka. Bitaw, pisa lang good. Kulimara ko Limara ko ibuwad. Kaya ako ra isa. Tinutungas tos kaya Milben na madungagan. One, two, three, 4, 5, 4. Guys, oh. Magbuwad ni. Bad mi og humay. Humay guys. Humay. Kay init gahapon kay wa may init, karon kay naa na may init. Magbuwad ni. Taksanan ni siya guys, taksanan sa humay. Sa batong ay man itong gisi. Ano ni ito gisi. Ini siguro maano. Guys. One, two, three, 4, 5. Humay, humay, magbuwad kag humay.
Buhat ta kay. Pila na nakabuok? 1, 2, 3, 4, 5. Yes. Buwad mi. Init na guys. Kapila itong dito sa as. Na humay guys. O para buwad na mo niya. Naghikad naman mi guys. Hi guys. Napamidiri. Si ma'am. Okay, wait ka nga gisa. Gamay ra dus ni. Okay, sizin mo. Paano mo to? Wala init guys. Kaulan nun. 20. 20 na yung ingon. Mga ko Bagumad sa humad. Inom day tuba. Tuba. May tuba. Nahubog na oh. Ano mo? Uy, nga na ro ba to ka ano na pero na murag nang Oh. hinid ang dunggan. Hindi nakatinda ka. Nahubog na. Ingon pa na lang. Makasugal na korog manok. Kita nang hana. Pamayong dalan to. Nag-inog dahil sa Napay mamaya. na. Isa pa din na. Wait, makita nang hana may Patay ka. nag-inom dahil si mamaya. Nugtuba. Size na Lahan mo. Mahal naman. Baylo sila 200. Juswe, ika na pud. Ipis na po do. 100 na pud. Napagad din na sila iba. Yeah. Nanapit yung kadinis masuto. Tuba ay sa kagalon. Nahigit Ay, alote. Tuba. Twig. Nagtamers si kasawa na yung kurso. Kanina na Papan, daan. nas papang. Inom Siguro siya. lang Tuba. Oo. Kasi pa manog na ito Buwang buwang. ka sa surtwig. Surtre nga. Sa isa kadlaw katulog. Tulog punta. Dagko ba na yung pustano tino? Klaro. O may kamuang. Napili ka sulda. May susunod daw ka. Ano ba? Pagkas na iglesis na, pali ka siguro ka sa asa ka sa kwartan. Uy, mga Diyos si Diyos sa Piso, do. Nay mo muji kasi niya 300, 500. Kang ano? Kay Juji mas guro. Grabe ko na. Daog ko sila. Mayra. Kadadlaw man. Kadadlaw. Titiyon pus grises. Kadaog. Ginagmay. Hey guys, oh, naglaag na pong batang makulit, oh. Oh, laagan. Katog dito. Guys, nagbuwad na ko, guys, oh. Nagbuwad ko. Ha? Batang makulit. Lagan. Lagan makawi. Isakay ko. Ha? Sangkol. Isakay ko ni. Sakay ka na? Sangkol. Isakay ko. Katik. Tik ba? Papang. Sobra pag Ah, si 300. Crisis kay mga 5-5 raman na. Singko. Papang kasi Jeez. 50. 100. Gani, da isa kadlaw no. Wala sing solo ba ito magkagawa? Tulo ka bisis. Da ugma na pod, lain na pod. Muna ilang kwarta. Kasi pa manok ka lang, manok kasi nga na lagi. Kalingawan pod, may malang pod. Da Uga pa na pod. ako kay kwarta. Di mo kasod. Ingan ng short tres kay, kira mangita ito kay. Na Elvira adik to. Magmahay Short tres, adik. Lebih mulos. Oh, paliraw ko patri pataya. Ay, basi day pod makadaog no. Namari mo ang Pangkuan. Dagitlog. Itlog. Ano ito mo sa kuan kay mo ibaylo ko ano ba din? Sa kuan. Si? Barato raman. Kaysa magdang itlog. Ano buha bilar? Magdagitlog itaya. Iban lubi. Tadadaan lagi. Ang buwa. Nabitaw. Mga ban lubi ko lang. Ya barato may napalit sa boat. Tagje sa buo. Sunod lagi ang humay na to. Kinilo. Dispora. Ato dito. Kulit nang taka ticket boat. Hi guys, nag-ulan. Ulan sa kahaponon. Ang magulan diri ah. Karon. Ulan na sad. 25 years ang Grabe ulan.
Ito ang hindi na yan ba? Gahapon nag-ulan karon wala nag-ulan. Birag ulan na rin Bohol. Bohol. Bayad ka ng utang. Birag ulan. Tingnan. Oh guys, inom sila tuba guys. Oh. Babay na nag-ina ng Inom plastar, sila mga tuba. plastar. Hindi, sa duwi. Gamay na lang. Ulan guys. Nag-ulan. Nay, nag-ulan man. Bahay, 1 million. Kape. Dari lang. Something nga, kinsan. Tawa na rin. Ulan guys. Ako kung susuhan tapos halid, baka lang Sayang din. Bye-bye guys. Thank you for watching. Paki-like, paki-share. Paki-on ang notification bell para updated kayo sa aking video. Bye-bye. Guys, na mo kinakusgan oh, niabot na oh, niabot na mo kinakusgan. Oh. Di man mo dako oy. Apil na. Siya mo ganun na kay uman naman mo. Gani din naman ako. Nara oh. Nag-out na siya o kinakusgan. Nag-out na siya guys. Oh, nag-out na. At kumang butiyo, kadim sa butiyo, karo kayong tingog. Amang ing nang dali nung aso. Chusa na makikan. Ano siya mudako? Lawo. Bita oh, kinakusgan. Uman na lang seminar guys. Nag-out na siya. Si Melvin na to, hilo magpun. Ano siya oh. Hilo magpun at tutungura si Melvin. Mana i-subscribe po sa kong YouTube. Uy, Di mo kumupin ng YouTube. bisan ay open lang. Kami nga, Jewel Gihapon. Oh, Subscribe to be follow. subscribe lang po man. I-like lang, i-like. Nara oh. Wapay pag-up niya bye kikan sa kuan seminars. Napakasugabi kay. Ngit-ngit nagbigay ako na dyan. Guys, ako. Ito ipasuga ka ang cellphone man. Isuga ng cellphone. Diyan isa. Nanilhig sa nanilhig. Pag isa niya tag-video. Sikat ka sa YouTube. Iwan ko kong i-reels. Pero pawali ko gares-resa. Mag-uniform ko. Ikaw na yung i-reels. Nanilhig. Para mo ako gumuplas na rin. Damay-damay. Ay, tagin ka ni John Mar. Junmar. Si John Mar, may tao itong basing ipang-block mo sa inyong mga anak. Daghala mo. Bla kay kuan. Lunggan mo lang lang. Suyahan ni Jo kay plaster food. I-plaster like this. Ito na, urot na baterya na. Kanang palikod, sponsor na organize na una. Anas na na-register. Daan lagi ko. Ang tanaw mga daan. Di mali sila. Dapat ilang si Ayon nga. Kinsa na yung Nila. pagkuhan. Buwan man mga dito. Kay ang karaan. Karaan is karaan. Lahi namang nangamatay na to. Friend ba? Gawara-wara na kayo sa mungkin na tunaw sa teori sa panang hindi. Ice. Itaga na lang ulipir. Ice ba ice? Naluwag mo na ito. Wala pa ni, way basa. Repair. Ading. Pero masisisay na rin. Oo na. Hi guys. Yung gabi lingaw na kayo sila oh. Pinawa. Nangahubog na sila guys. Hi guys, paguban nilag tuba, nag-red horse na pod. Oh. Kanay mo ngawon. Oh, nay bagong niabot guys. Oh. Gwapo. Absolute na. Gwapo, gwapo. Nagibutan sa sound, gitaguan. Amal. Napao, tanawa oh. Tanawa oh. Kinakos ka sa kabungang gamay. Amal, ya.
Isa wala. Karong mo din oy. Gubal na sa tuba, guys. Red horse na po sila. Wala pa ko nag-inom. Ay, kay na red horse na po sila, guys. Oh. Red horse. Ano ro kon ko. Ay injo. Katong ilang pang pintura. Sa gulo man siligno pang kon. Sunod, sinabulan. Di ka ko na to, ang ito gabi. Ano kay bili na man di. Sige. Doon sige ko na. Ay,